ko sa akong tanong sa akong silong. Kay luway na kay pusil. Dali. Oh, Nad! Apli man ninyo. Kuyog sila papa nimo. Master di diri sa balay. Kaayo ako. Nakibilin ko ta si Mama La. Luuya na sa tanom. Kadako sa wakti guys. Aray mana laot ang tanong pa matagak na biya sa kumbi. Matagak na biniti bi biniti ikay ko ano ko biniti na ba. Tubig harang mahumkan. Ay, uga kayo. Gati man. Loy man siya, anak ba to?
Bata ko ba? Mamaro. Laylay man. So guys, ang daming uling. Cellphone ba? Kita ko ba? Wide view. Oh guys. Kung na problemahan niya kay kani ba manglaylay niya kuan. Para bata yung lapit sa udlutan no. Ini